Maayong adlaw sa mga suking tigpaminaw ning akong programa. Tawag lang ko sa pangalan nga Dodoy. 28 ang peruigon o nagpuyo sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Aron masunod ninyo akong istorya, ingon ani ang nahitabo. Malipayon ako Marites. Nga nagkita tang subli. Mahitungod kay wa ko hikalimti ang mga higayon nga imo kong gipasakitan. Dodoy. Dodoy. Pasaylo ako, Dodoy. Sa ko mga nahimo nga kasaypanan. Wala ko tuyo ang masakitan ka, Dodoy. Wala tuyo ah? Ha? Wala ba tuyo ah? Kung ako sa akong kaugalingon, wa ko nimo pangutan ang wa na ako tuyo ang mahigugma diha kanimo. Apan imong gisayangan ang akong gugma. Dodoy. Dodoy. Dodoy, pasaylo ako. Dili na ako tuyuon. Wa na ako tuyuan, Dodoy. Ay, pagkatawa. Gakatawan mo lang ako, Marites. Wala man ko nagkatawa. Naghilak ko. Ingon ana ba ang paghilak? Dodoy ang akong pangalan. Ayaw galinti.